ibayaw ko matag karon ug unya dagway mo pangitaon ko ikaw lang ang iyan sa among pagsimba. Ikaw lang ang iyan sa among pagsimba. Dili matukip ang imong kaayo, diri ka na mo, o Diyos. Labihan ka dako ang imong gugma, diri ka na ko, Jesus. Walay sama kanimo nga mo pa sa ilo, kinabuhi ko gibago mo. Matag karon ug unya ngalan mo ibayaw ko matag karon ug unya ngalan mo pangitaon ko ikaw lang ang angyan sa among pagsimba. Ikaw lang ang angyan sa among pagsimba. Dili matukip ang imong kaayo, diri ka na mo, o Diyos. Ilabihan ka dako ang imong gugma, diri ka na ko, Jesus. Walay sama kanimo nga mo pa sa ilo, kinabuhi ko gibago mo. Maayong adlaw sa tanan, ako nagalaom og nagaampo nga namo karon sa maayo nga kahimtang. Sa dili pa ta madto sa unahan, magampo sa ta. Ginoo kami mapasalmaton nining mga taknaa sa higayon nga imong gihatag Lord nga diin makatuon na sad mi sa imong nga pulong. Lamdagi matag usa kasing-kasing ug gunahuna amahan nga diin among masabtan og maaplikar sa among Kristohanon nga pagkinabuhi, pagsunod diha kanimo. Salamat o Dios, dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Padayon ta sa ato ang series diha sa Lucas ug karon nanata sa kapitulo 10 chapter 10. So medyo taas-taas ni nga passage. Ako ni pagabasahon bersikulo 1 hantod sa 16. Lucas 10 1 hantod sa 16. Human niini nagpili ang Ginoo og laing 72 ka tawo, gipadala niya sila sa tinagurha aron mag-una kaniya ngadto sa tagsa-tagsa kalungsod ug dapit nga hapit na niyang adtuon. Mingon siya kanila, ang anihon daghan apan diutay raang mga ngani. Busa pag-ampo kamo sa tag-iya sa anihon aron magpadala siya dugang mga ngani.
dugang pang mamumuno nga mo ani niini. 3, lakaw kamo og nagpadala kaninyo nga sama mga nating karino talawala sa lobo. 4, ayaw pagdala og puntil, ubag o sandalyas ug ayaw kamo paghunong aron paghimamat kang bisan kinsa sa dalan. Bisan diing balaya kamo moabot, unahan ninyo pag-ingon ang panagdait manaa niining balaya. 6, kung didto may nagpuyo nga mahigugmaon sa pagigdait, ibilin kaniya ang inyong panghinaot sa pagigdait. Kung wala ang inyong panghinaot sa pagigdait, mobalik ra kaninyo. City, pabilin kamo ni adtong balaya kaon og inom sa ilang idalit kaninyo kay ang mga mamumuno angay gayod nga suhulan. Ayaw pagbalhin-balhin gikan sa usa ka balay ngadto sa lain. Kun moadto kamo sa usa ka lungsod og dawaton kamo nila kaon sa idalit kaninyo. Ayuha ang mga masakiton na adtong lungsura og ingna ang mga tao didto nga hapit na moabot kanila ang paghari sa Dios. Apan sa dihang moadto kamo sa usa ka lungsod og dili kamo nila dawaton, gula kamo ngadto sa kadalanan og ingna ninyo ang mga tao. Bisan ang abog sa inyong lungsod nga mitapot sa among mga tiil, among taktakon agig pasidaan batok kaninyo apan timan nga hapit na maghari ang Dios. Sultihan ko kamo nga sa adlaw sa paghukom mas grabe pa ang katalagman sa mga mahiaguman ni adtong lungsura kaysa Sodoma. Alaot ikaw Corazin ug alaot usab ikaw Betsaida kay kun ang mga milagro nga nahimo diha kaninyo nangahimo paunta didto sa Tiro ug sa Sidon, dugay na untang naghinulsol ang mga tao didto ug nagpakita niini sa paglingkod nga nagsulob og bisting sako og nagbulibod og abo sa ilang kaugalingon. 14, sa adlaw sa paghukom mas kaloy-an pa unya sa Dios ang Tiro ug ang Sidon kay kaninyo. Og ikaw Kapernaum, buot mo bang ituboy ang imong kaugalingon ngadto sa langit? Ibanlod ka hinuon ngadto sa impierno. Ang unya mingon siya sa iyang mga tinun-an. Ang mamati kaninyo, mamati kanako, og ang magsalikway kaninyo, magsalikway kanako, og ang magsalikway kanako, magsalikway kaninyo nga nagsugo kanako. Ang Dios nagpanlangin ng daan sa mga pulong. Ato ang tanawon kini nga passage medyo taas ni siya pero ato ning ibahin og na structure, bahin og kaupat para mo ato ang masabtan. So sa bersikulo 1 hantod sa 3 mao ni ang gihatagan og mandate. Gihatagan og mandate sa Ginoo ang 72 ka mga tao. And then sa bersikulo 4 hantod sa 9, si Ginoong Hesus naghatag nila og mandate method ngadto sa 72 unsa ilang pagabuhaton, ayaw mo pagdala og murag instruction like nana. Maon ang mura og ilang paagi like nana sa ilang pag-adto sa lungsod. Sa bersikulo 10 og 12 G's hantod sa 12 is si Ginoong Hesus is naghatag og instruction kung unsaon nila pag-respond kung sila i-reject. Unsa ang ilang buhaton kung dili mo dawat sila sa mensahe sa Ginoo. 13 hantod sa 16 is mo nagipang rebuke ni Ginoo Kristo ang uban nga mga lungsod, mga cities nga nag-reject. Wala mi dawat sa mensahe sa Ginoo. So now, ug atong tan-awon diri ang kaning chapter 10 is mao ni siya ang kanang backdrop sa chapter 9. So, ang chapter 9 nagsugod usab nag-send ang 12 ka mga disipulo. Ang 12 ka disciples. Mao na ang start sa chapter 9 in which ato ang nasayran nga daghan og mga istorya nga identity mahitungod ni Ginoong Kristo kay sa maning tawhana nga mo patuo man niya ang mga ang nature or like nana. And nagpakaon siya og 5,000 ka mga tao, and then ato pong nakita nga nausab ang iyang hulagway katong transfiguration katong silang nangadto sa mabaw sa bukid. Og sa ilaw sa pagnaog is napoy katong giayo ni Hesus ang katong epileptic nga bata. So mao na ang chapter 9. And then sa ato ang makita diri sa kaning na mga problema dira sa chapter 9. Sa nakita nato sa 12 katinun-an nga gisend is
paghiuli nila is bisan pa og gitagaan sila og gahom, gitagaan sila og makaayo sila sa masakiton, mahingilin sila mga yawa apan adunay upat nga problema nga atong makita ana, in which first is kulang sila og power, lack of power, in which ang usa ka ebidensya ana is wala sila nakaayo sa katong epileptic boy, katong bata nga giyawaan. And then lack sila og kanang unity, wala sila nagkahiusa, nag-argue pa gid sila og kinsa ang kanang greatest nila nga disciple like nana. And then kulang po sila og compassion. Nakulangan ang mga disipulo ni Ginoo si Kristo og compassion. And then nakulangan sa sila og ilang commitment, in which mo ni ang mostly nga ato ang makita nga problema. Ano sa chapter 10 human niini og atong makita sa bersikulo 1, human niini after this. So naay murag gi-close sa katong nga makapangahitabo sa chapter 9 na ay kanang link is close ya human niini, in which gisend ang 72, ang chapter 9 is 12, ang chapter 10 is 72, and then the same gihapon ang gigamit ni Ginoo Kristo sa chapter 9, iyang gisend, and then kaning naa siya i-relate nga kaning duha sa chapter 9 chapter 10 na siya related apan naapod sila differences. So ato nang makita mao na ang makita usab nato nga problema like kanana. So example nga problema nga ato nga makita diri nasa similarity, nasa pagkakaluha. Una nga problema is numbers. So wala dili kaluhay lang numbers. Ang una 12, and then ang karon is 70, and then another nga translation 72, like inana nga argument, inana nga problema. And then og atong makita ikaduha nga problema nga atong makita diri is ang 12 katinunan is gisend sila sa mga lugar nga naadtuan na ni Ginoong Hesukristo. Apan ang kaning 72 is gisend sila sa mga lugar nga padung pa si Ginoong Hesukristo. Like inana ang kanang mga differences. Pero usa ka butang nga ato ang makita nga atong maobserbahan is ang pinaka-core nga gisend sila ang 12 ug ang 72 gisend sila is para makaabot ang mensahe sa Ginoo ngadto sa city. Mao na ang pinaka-crucial nga part na ay emphasis sa city or syudad or lungsod na ay gihatag nga crucial, importante i-push like nana. Sa ato karon is nakita po ba nato nga naay kinahanglan ang ato ang lungsod? Like sa Cebu City, Lapu-Lapu City o Mandawi City, na ato po bang nakita sa perspective sa spiritual nga bahin nga nanginahanglan nga maabot ang mensahe sa Ginoo? Ato ba sa usab nga nakita sa ato ang kagulingong lungsod nga adunay panginahanglan? So now daghan og mga ebidensya nga atong makita diri kung unsa gi pa-emphasize ang lungsod. Sa bersikulo 1 atong makita dira lungsod og dapit. Sa bersikulo 8 ato pong makita kun moadto kamo sa usa ka lungsod. Sa bersikulo 10, the same gihapon, kun moadto kamo sa usa ka lungsod. Bersikulo 11, bisan ang abog sa inyong lungsod, katong itaktak nila, agig pasidaan. Na-mention gapon ang lungsod. Sa bersikulo 12, niadtong lungsura. Na-mention gapon sa 13 hangtod sa 16 is na-mention ang mga syudad kanina na dyo'y mga ngan. Ang na-mention diri kaning Sodom, specific na dyan siya na-mention. Sodom, itong Sodoma o Gomora nga gi-judge kay gi-reject nila nga wala nila naabot ang wala sila nito sa mensahe sa Ginoo. Sodoma o kaning Corazin. Ang Corazin is karon nga adlaw is mo na siya ang nahimo siya og Corazim National Park, dapit siya sa Jerusalem, kana nga area sa Israel, kana nga area. And then ang Bethsaida na mention sad ni lungsod sa Bethsaida is mabaw nga habig sa Sea of Galilee, ang kaning
Bethsaida. Ang kaniyang Tiro ug Sidon na mention kaniyang mga lungsod is mahog siya nga South Lebanon diri sa ubos nga bahin sa Lebanon. Ang kaniyang Capernaum familiar ta mo ni ang Northern Israel. So usa ka goal nga gisend ang 72 ka tawo, 72 ka mga disipulo para mamantala, masangyaw, ma-share, mapakita ngadto sa ubang tao kung unsa ang mensahe sa Ginoo. Ma-preach, masangyaw ang mensahe sa Ginoo. Take note nga dili lang ni smooth nga gisend sila nga okay goods na send na nato ang mga disipulo 72. Take note nga daghan ni og mga problema nga arise sa ato ang text karon. Example nga problema, ang statement na sa verse 2 nga niana nga daghan ang anihunon apan jutay lang ang mga ngani. So dako kay siya nga problema ug ato lang tan-awon sa inana nga perspective. Ikaduha nga problema sa verse 4 nag-emphasize diri nga nag-abot nila ngadto sa city ilang i-share ang gospel and then nagtabang mao ni ang kanang usa nga ingno nato nga misunderstood nga sa ilang pag-adto sa city is gibawalan sila nga mo-greet sa mga ilahang makita or mas kasilmuha sa karsada. Nya magsangyaw sila then moadto sila mga balay pero ginadili sila na nasa verse 4 ug ato ang tanahon. Ginadili ang ilang pag sulti ngadto sa uban kanang social contacts. Ato lang makita dire kung unsa ka importante, unsa ka crucial nga every city is important. Matag lungsod is important. Ingon mo sa matag balay is importante nga matungog sa mensahe sa Ginoo. Labaw sa tanan, matag kalag nga nasa kalibutan, importante makadungog sa mensahe sa Ginoo. Tungod kay kini importante. Manang ino na to nga ang gospel message kay crucial siya nga part tungod kay naamagoy paghukom and then ma-judge ang tao base kung unsa ilang pag-respond sa mao nga gospel. Example, Sodoma ug Gomorrah. Maulanan sila og kayo. Gi-judge sila sa Ginoo tungod kay ilang gi-reject ang mensahe sa Ginoo. Mao nang nahimo siya og crucial kay ang eternal judge kay base kung unsaon nila pag-respond sa mensahe sa Ginoo. So now, tungod kay importante man ni adunay upat ka butang atong pagatan-awon niini nga taknaa. First, prayer, pagampo, mission, message, o ganing urgency. Muna naka-crucial nga nahatag importante nga need gid i-push ang mensahe sa Ginoo. So first, prayer. Matag prayer, mission, message, o urgency is urgent is naanay question nga atong tubangon sa atong kagalingon lang. So first, prayer. Nagampo ba kita para sa harvest? Do you pray for the harvest? Verse 1 and 2. Mingon siya kanila, ang anihon daghan apan jutay raang mga ngani. Busa, pag-ampo kamo sa tag-iya, sa anihon, aron magdala siya dugang pang mga mamumuno nga muani niini. Nagampo ba kita nga sama na? Siguro sa atong paggawas sa balay, nindot ang nga pagampo sa paggawas nato sa balay, Ginoo lig-una ko, tagay ko og kanang kaisog, boldness, tanga nga ko ang garbo, tanga akong kaulaw. Andamang kasing-kasing amahan nga imong nga imong iandam para ako ang ma-share ang mensahe sa Ginoo. Nindot inana nga mga pagampo before ta magawas sa ato ang panimalay. Ug atong tan-awon kani nga sa verse 2. Ug atong una-unaon magkapangutan na sa atong kagalingon, nagampo ba ko para sa kining harvest? Para sa Ginoo? Nagampo ba ko para karon nga semana, maka-share ba ko, maka-sulti ba ko sa maayong mensahe? Nagampo ba ko kanunay? Sa unsa mang matang panghitabo? Mga butang sa Ginoo nga naglihok sa tibuok kalibutan, nagampo ba ko? Inana nga pangutan na again sa ato lang kaugalingon.
nga question. Inana nga ato nga tubagon. Nagampo ba ta? Do I pray for the harvest? Let's be honest nga kung unsa ang nagmatter nato is mao atong iampo. Kung unsa ang importante nato is mao na nga ato ang ipot nato nga priority sa ato nga list sa pagampo. Example, kung kita amahan ginikanan magampo ta sa ato mga anak, Ginoo, ako mga anak inigmudako sila, ubani sila, magtubo sila nga uyon sa imong kabubuton, subay sa imong nga dalan. Laki na ang ato mga atong iampo ato mga anak tungod kay nagmatter na nato, importante na nato. Kung kita nagampo ta sa ato ang example spouse, sa ato ang banag-asawa, lagi na ato giampo tungod kay importante na nato nga butang dako kay na nga kahimuan. And then kung masakit ta, importante kayo nato nga magampo ta nga tagaan og dugang kusog, kalig-on sa panglawas. Nagmatter kayo na nato mo nang magampo ta og health. Tungod kay nagmatter nato ang health. Ingon man sa financially nga difficulty, nagampo ta Ginoo, tagay kog kaalam kahibalo, tagay kog wisdom unsa akong pagabuhaton, pagadesisyon nini nga trabaho, like na tungod nagmatter na nato nga mga butanga. Mo nang ipot nato nga pinakatap nga list sa ato nga prayer. Apan karon ang pangutana, nagmatter po ba nimo ang harvest diha sa Ginoo? Nagampo ba ka? Do you pray for the harvest? Nagmatter o sa baka na kanimo ingon nga Kristohanon? Nagampo o basad ka para sa harvest sa Ginoo? Naay another sense diri nga every believer kay is not only nga magpray ta para naay mo work, kundi kita usab mismo is mo work usab para sa ministry, para sa harvest field. Every kanang believer gitagaan og spiritual gift sa Ginoo para magamit diya sa kingdom. Magamit dira sa kahimayaan sa Ginoo. Natay tagsa-tagsa ka mga gift. Every believer gihimo nga witness. Makasugat ta atong higala, atong mga amigo, atong mga relatives, atong hinumduman nga kinahanglan kita nasayod ta kung kinsa ang Ginoo. Ato siyang sultian. Every believer, not just nga atong i-pray, maana ka, Ginoo, nagampo ko nga maggamit ka og tao para masangyawan akong pamilya. Ikaw na mismo nga kasi mong pamilya. Mao na nga ato ang go signal, like inana nga istorya. And then napoy every believer is nahimo pud sila nga gitawag nga himo silang good steward sa mga possession, mga butang tog money, wealth, like na material nga resources in which gigamit usab ngadto para sa harvest, para sa kahimayaan sa Ginoo. And sometimes usahay kita kung kung kanato nga pray, Lord, magampo ko, mag-send ka og tao para naay mo sangyaw ari nga dapit. Og siguro og nagtanaw ang Ginoo anon ka, uy, imuha man nga trabaho nga like inanaon ta ba. So ano Ginoo, trabaho ka, Kristohanon ka, nagtuo ka nako, manang Ginoo. Trabaho ani kani nga field, trabaho ani kani nga harvest. Sa karon mao na ang pangutana sa ato, nagampo ba ta niya anang mga butanga? Ikaduha is mission. Ang pangutana, do you labor in the harvest field? Naglihok or naghago ba ta diha sa umahan, diha sa harvest? There's versikulo 3 og 9, 3 hantod sa 9. So atong maobserbahan ang kani mga tawo nga gisend katong 72 is naslay mission. Granted na nga special mission. Na sila special nga para nila na nga mission. O atong hinumduman nga dili tanan gi-commission nga sama nga gibuhat ani nga 72. Dili tanan nga tawo nga gi-commission. Apan naay kasagarduan nga ang tanan nga Kristohanon is gi-command sa Mateo 6:33. Unaha pagpangita ang gingharian sa Ginoo ug ang pagka matarong. Seek first the kingdom of God. Dili tanan
the same nga special mention nga gihatag aning 72 is mao pod atong buhaton apan kitang tanan is gitagaan na kasagraduhan nga atong buhaton nga isik the first sa kingdom of God nga atong papangitaon ang gingharian ug ang pagkamatarong ug lisod kayo ni nga to nga i-escape nga kamatuoran sa ato ang kinabuhi nga aduna tay mission nga gidala sa ato nga kinabuhi ug kana nga mission is ma-fulfill nato sa different nga paagi lahi-lahi nga paagi unsaon nato pag-fulfill na sa ato nga spiritual gifts or unsa man ang ato nga situation ma-fulfill nato ang kana nga mission. But again, whatever nga kung unsa nga ato nga buhaton natay job to do, natay mission nga gihatag sa Ginoo. Ug maghatag ta nag-account kumusta man ang harvest dira doy. Like kumusta man ang atong kingdom dira, ana ang Ginoo. Natay mission nga gi-instill sa ato ingon nga magkristohanon, ingon nga sumusunod diha ni Ginoong Hesukristo. While kaning verses 3 hangtod sa 9 is nani siya specific instructions para sa 72 ka tawo ug mostly is dili niya apply sa ato like mga ug mga sakit dili man karon okay lang kung natay gasa na mga butanga wa jud ni problema nindot jud kay na apan dili tanan tawo is pwede ma-apply ang kana nga instruction so wala pud nagpasabot nga ay wala man ko ani gasa in and out lang ko usahay mo work ko mo labor ko para sa mission sa tungod sa mission usahay di sad ko mo labor ingon nga Kristohanon day and night 24/7 mao nang ato ang call mao nang ato ang mission to seek the kingdom of God o iyang righteousness mo nang gi-command sa Ginoo so we will focus sa ato ang mission kung unsa ang gi-install o kung unsa ang nasa ato apan naiduha ka butang nga gihatag warning sa Ginoong Hesukristo. Una is dili ta mo give up tungod lang kay naay opposition or tungod lang kay naay ni reject. Mao ni ang mostly labi na sa personally nako like sa panahon nga magsangyaw ko ingnon na mo na ang mga tao nga naguna pa man kunin mo sa duyan unsaon nila pagtuo daw kay bata pa ko na sila kay tigulang naguna daw sila sa duyan like inana ilang i-reject or di sila mo tuo like inana nga mga experience again don't give up dili lang kay mo give up ta tungod kay naay ana nga ato ang masugatan siguro mangutan na ta sa tong kaugalingon unsa may mission ka sa ako ang kaugalingon then adto ka sa imong kaugalingon nga pamilya sa imong pamilya i-share nimo mahitungod sa Ginoong Hesukristo and then kontrahan noon ka i-reject noon ka ana gyud ang uban worst case nga tiwalag ka sa amo nga pamilya palayason ka kay nganong nibalhin ka relihiyon like na ang mga tono sa uban atong hinumduman is instead nga mo give up ta is i-expect nato nga naa ng mga butanga basig mao na ang glimpse nato nga uy niupos ay basig mao niya nga akong mission like kinana no nga ato ang the way of ato ang thinking so ikaduha is don't nga dili ta ma-distract sa mga social contacts o kaning material possession in which atong mabasa diri sa versikulo 3 hangtod sa 9 nga gibawalan ang 72 nga makig-chismis sa kanang kilid-kilid kung dili mo focus sila sa ilang mission and then wala sila yung material possession ayaw ka mo pagdalag bag ayaw ka mo pagdalag sandalyas unsa pa to ang gisulti ang instruction nga gihatag ang pasabot lang is dili ta mustik or dili ta ma-distract na mga butanga hinuon ma-focus ang atong unahuna katong commitment diha sa mission nga gihatag sa Ginoo. Again, ang pangutana, do you labor in the harvest field? Umuhago ka ba sa umahan? Again, dili ni siya about sa umahan. Dili ni siya about sa harvest field. About ni siya sa Ginoo. Mo trabaho ug moalagad ka ba? Bisan pag naay opposition, bisan pag naay rejection, moalagad ka ba gihapon sa Ginoo? Padayon ba ka nga magtrabaho para sa iyaha nga umahan. Ikatulong nga butang is na message na ay kaning mensahe
Pangutana, kinabuhi bata nga nagpamatuod sa kahayag sa kamatuoran, in which ato ba nagipakita sa ato nga kinabuhi o sa ato ang lips, meaning na show sa ato ang life o ato apong giproclaim, gisulti ngadto mao nang life and lips mao na giingon dira sa bersikulo 9 hangtod sa 11. Og atong tan-awon ang 72 ang ang trabaho nila is kani nga mga workers, harvest workers, ang ilang nga trabaho is mag-heal sila, mag-ayo sila og mga masakiton, and then ingnon nila sa bersikulo 9 ato na mga basa, mag-ayo sila og masakiton, and then ingna ang mga tao didto nga hapit na moabot kanila ang paghari sa Dios. Klaro kayo nga bisan pag i-reject sila, bisan pa og dili dawaton ang mensahe, apan siguradoon nila nga ang message, ang mensahe is naabot. Unsa na depende na unsa ang ilang nga response. Maura na ang sugo, maura na ang mensahe nga ato ang mapaabot ngadto sa matag usa ka lungsod, matag balay, matag usa ka kalag, maabot ang mensahe. Bersikulo 11, timan-i nga hapit na maghari ang Dios. Kaning 72 is atong nakita diri ang ilang nga lives, ilang nga kinabuhi is ilang gipakita nga naa si Ginoong Hesukristo base sa instruction na gihatag ni Ginoong Hesukristo is nag-ayo sila, na sila power nga iayo nila ang kanang masakiton, and then ilang ingnon, ilang lips, ilang i-proclaim kung unsa ang mensahe, kung unsa ang Ginoo. So napadayag nila sa ilang kinabuhi o sa ilang pagsulti, ilang lips, ilang sulti, and then whether people accept it or not, ang importante is naabot nila kung unsa ang mensahe. Sa ato nga panahon karon, dili kinahanglan, again, dili tanan apply ang kaning instruction. Dili kinahanglan nga mangayo ta og masakiton, madto tag mga siguro walay say problema kung aduna tay gasa ana. Siguro kung natay gasa wala joy kanang problema, ingon mas maayo noon. At pan ipakita nato sa atong Kristohanon kinabuhi nga si Kristo naa kanato. Madayag og makita ang mga maayong buhat nato. Mao na ang pagpakita sa atong kinabuhi ngadto sa uban nga naa si Kristo. Ug ilang madayeg og mapasigdungdan dili kita kundi ang si Kristo nga naa nato atong mapakita sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Mao ni ang Kristohanon, mao ni ang kinabuhi nga naa si Kristo. And then di lang kay naa nga paagi is ato upos lang sultian. So kana nga paagi atong mapakita ang mensahe kung unsang kinabuhi nga naa si Kristo. Dili lang sa kay again dili lang kay ato rang i-display sa atong kinabuhi, buhatag maayo diri, buhatag maayo diri, kundi gihawhag sad ta nga atong i-proclaim, atong isulti ngadto sa uban ang mensahe mahitungod ni Ginoong Hesukristo. So first, prayer, nag-ampo ba ta para sa harvest? Ikaduha, mission, nag-labor ba ta? Nagtrabaho ba ta para sa harvest? Ikatulo, ang mensahe, ato bang gi-proclaim, pinagi sa ato ang kinabuhi, life, o sa ato ang lips, ang mensahe, message ni Ginoong Hesukristo. Ang kinalasan is morning urgency. Nagkinabuhi ba ta? Ingon nga nagkinabuhi ba ta? Ingon nga nagpamatuod nga kita ang witness. Like urgency, kita ang witness diha sa kahayag. Now, sa versikulo 4, mo ni ang nakahatag og kanang urgent, nganong urgent man ni siya. Mao ni ang question dira. Sa versikulo 12, sultihan ko kamo nga sa adlaw sa paghukom, kana palangdaan sa adlaw sa paghukom. Naay dako nga urgency, naay kanang importante gini, i-push gini, wala dili ni unya karon na ni lagi na nga pagistorya tungod kay naay adlaw sa paghukom. Now imagine sa among isla, and then ikaw lang nabutang ka sa isla, and then wala kay may sort of information, and then ikaw lang nasayod nga adunay bagyo nga moabot, nga grabe ka kusog, grabe ka
maghatag og grabe nga distraction. Possible nga matabunan sa dagat ang inyong isla like inana. And then ikaw lang ang nasayod kana sa kana nga impormasyon. Siguro imong buhaton ana na makita nimo imong mga igagaw, makita nimo ang mga amigo, mga higala, makita nimo mga silingan ngadto sa dapit, then ikaw lang nakahibalo ana nga butanga nga naibagyo nga grabe ka distract. Siguro imong buhaton is mubarog siguro ka ngadto sa stage or magdakag speaker nga pangandam na mo kay naay bagyo kusog ni. Siguro kung natay paghigugma, siguro inana ato pagabuhaton ato ang tagaan og awareness, ato ang i-warning ang mga tao nga na bagyo na kusog kayo ni siya. Grabe kayo ni siya ang pangitabo. Dili ni nato unya-unyaon tungod kay moabot niya ang bagyo. Nga grabe ka kusog og di ta makapangandam, wash out jud tanan. Siguro ang ikaw lang na information inana mga butanga. Una kay paghigugma is imo nang isulti ngadto sa uban. Urgent kay ni, dapat mangandam ta kay naay bagyo. How much more about sa ato nga kinabuhi nga adunay o maabot nga judgment. I mean, okay lang makita nimo mga relatives nimo nga sure ikaw malangit pero yung mga relatives wala. Okay lang nimo. Inana nga paagi, na ay urgency. Na ay kinahanglan i-push gina nato. Kinahanglan nga ako gining isulti tungod kay na ay judgment moabot ang paghukom sa matag usa. Hukman ta. Ang atong mensahe nga gidala dili lang kay nindot lang kayo nga try ni Jesus Christ kay basig mo ayo imong kinabuhi, basig nindot malipayon ka, try lang ni Jesus Christ. Dili lang kay nana nga ato ang mensahe kundi mao ni ang atong gitawag nga bypass sa judgment naa si Ginoong Kristo na maoy magbarog didto tiliwala. Inanaw ta ato ang nga sensitive sa ato nga kasing-kasing nga i-reflect sa Ginoo. Kumusta ka ako mga relatives? Kumusta ka ako mga higala? Kumusta ka ako mga silingan? Kung moabot ni ugma ang judgment, wawa gini sila, klaro kayo. Ang kana nga obligation, kana nga trabaho, kana nga field is ato ana para na sa mga Kristohanon. Wala ta masayod kano sa kuhaon ang kinabuhi. Wala ta masayod kano sa ata dire taman sa kalibutan. Mao nang kini nga the day of judgment is urgent ni siya. Mao nang we should pray nga maghatag ang Ginoo mga opening sa mga tawo nga nasalaag. We should pray nga ang mga tawo sa Ginoo mag-work diha sa field, diha sa harvest ngadto sa mga tawo nga wala pa nakadungog sa mensahe sa Ginoo nga nasayod sila nga mao ni ang ilang nga mission sa ilang nga kinabuhi. And then atong clearly i-proclaim, imantala ang message ni Ginoong Kristo. Ang gospel, si Kristo, iya nga storya, may sa kalibutan, namatay sa krus, glubong nabanahaw para sa pasayloan sa mga sala. May message. Whether nga ang mga tao mo accept or reject, importante nga ang message is maabot nila tungod kay on the day of judgment, grabe na ka-urgent. Wala ta masayod. Munang karon, sa matagdalunggan o kasing-kasing nakadungog sa mensahe sa Ginoo. Hinaot ang mga pag-ampo ninyo sa mausab sa ako mga pag-ampo nga tagaan tag kaisog, wadaw natong kaulaw, garbo. Gamiton ta sa Ginoo sa pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa atong mga higala, sa atong mga silingan, ngadto sa mga tawo nga wala pa nakadungog sa mensahe sa Ginoo. Magampo ta. Ginoo, salamat sa imong pag-remind sa imong pulong kung unsa ka urgent nga butanga amahan. Aduna kami mission sa matagusan namo ka kinabuhi, Lord God. Ug amo nang ma-fulfill pinaagi sa nagkalain-laing paagi Ginoo sa among kinabuhi. Maghatag ka og spiritual gift, naghatag ka Ginoo sa matagos sa ka purpose sa among kinabuhi, ma-fulfill namo ang mission amahan. Salamat Ginoo. Padayon ka, magapamuhat Ginoo. Maghatag kalig-on ug usog sa mga kaanak ka nagtrabaho para sa imong umahan. Padayon nagabit-bit kami amahan sa mensahe, sa imong nga istorya, sa imong nga gospel
ngadto sa mga tao, Lord, nga wala pa nakadungog sa imong pagkamaayo, sa imong gugma, sa imong istorya kung kinsa ka, Dios. Ginoo, salamat Ginoo, bisan pa sa matag usa kasing-kasing ug dalunggan nga nakadungog sa imong mensahe karon. Tagay usab kami, O Dios. Dugang kaisog para maproklama, mamantala, masangyaw ang maayong balita ngadto sa mga tao, Ginoo, nga nahisalaan. Salamat, O Dios, padayon ka magapamuhat tuguti mong bala nga Espiritu Santo, magapanlihok, Ginoo, sa matag usa na mo ka kinabuhi. Takos kang alagaran, takos kang daygon sa walay katapusan, sa ngalan ni Jesus. Amen. O amen. Join our regular Bible study groups on Tuesdays and Sundays, 8 to 9 p.m. as well as a time of fellowship and encouragement with fellow believers. Let's gather for our next prayer meeting on September 26th. Don't forget to join our next Couples Fellowship on September 27th. Our next Bible Foundations class will be on September 13 and 20 at 1:30 p.m. Let's help each other grow in faith. Whether you've got a toddler, a grade 4 to 6 adventurer, or a grade 7 to 12 teen, our Sunday school has a spot just for them. Drop in at 10 a.m. to see classes where every age learns, plays, and grows together. We are currently fundraising to support our Barilli renovations. We are in need of helping hands for our upcoming TLCC Kids Fun Day happening on November 8th. Help by giving your time, sharing your blessings, or partnering with us. Contact Sister Steph Wong for details. Let's honor God by supporting His church. Kindly use the box at the back for tithes and offerings. Follow our Facebook page to stay updated on church activity.